Sa atong ebanghelyo, atong nadungog ang istorya mahitungod ni Ana, usa ka babae nga propeta nga human siya mabalo, wala na siya nagminyo kundi iyan ang gihatag ang iyang kaugalingon diha sa pagpuasa ug pagampo, pagsimba sa Dios adlaw ug gabi. O gani nag-abot sila didto ni Maria ug ni Jose kauban ang bata, ug siya misulti bahin sa pagluwas sa Dios ni pagluwas nining bataa sa katawan sa Israel. Sama sa katawan sa Israel, kita usab na kinahanglan og pagluwas sa atong Ginoo. Ang kaluwasan dili nato makuha sa ato lamang kaugalingon nga pagpaningkamot. Ang kaluwasan gasa gikan sa Dios. In the first place, it is God's initiative, no? Ang Ginoo may unang milihok aron kita mahatagan og kaluwasan. Kaluwasan gikan sa kaulipnan sa sala o kaluwasan gikan sa kamatayon nga dayon. Mao nga kita iyang gitagaan, buot niyang tagaan o kinabuhing walay kitapusan. Mga igsoon, sa katapusan sa atong ebanghelyo, ningon si San Lucas nga ang bata kuno mitubo og nahimong kusgan. Napuno siya sa kinaadman ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Nindot kayong pamalandungan, isip mga binunyagan nga human kita giandam sa sakramento sa bunyag, human kita itugyan sa Dios ngadto sa usa ka tawhanong panimalay, ang ato mga ginikanan naningkamot nga kita mamahimong kusgan puno sa kinaadman o panalangin sa Dios. Ang ato mga ginikanan usab gihagit sa ilang pagpatubo sa mga anak, nga dili lamang kusgan sa pisikal nga panglawas, kundi kusgan usab ang kalag. Mao bitaw nga ingon si Kristo nga maunsa man, no? Kung ma-provide nato tanan, maiya ang kalibutan apan malaglag ang iyang kalag, no? So dili lamang kusgan physically, kundi kusgan og lig-on usab ang kalag sa bata. Diha sa pagpadako sa bata, nalipay kita kung makat-on sa eskwelahan, no? Bright og math, bright og English, bright sa mga subjects, no? Napuno sa kinaadman. Pandili lamang ang kinaadman nga gigamit nato sa kasamtamang kalibutan, kung dili mapuno usab ang bata sa langit nun nga kinaadman. Mao kinihagit sa mga ginikanan sa pagtudlo sa mga bata, dili lamang sa mga asignatura, kundi kalakip na usab sa kinaadman nga langit nun. Ikatulo, og ang panalangin sa Dios diha kaniya. Sa atong pagtubo, isip mga Kristiyano, ang atong mga kabataan, atong ipaduol diha sa panalangin sa Dios. Dili lamang nato kahimutan ang pagtagad sa tao sa atong mga anak. Kana bang malipay ta? Kung dunay achievements ang atong mga anak, dunay tagdon sa mga tao, i-appreciate sa mga tao ang atong anak, dako natong kalipay. Apaninaot pa unta nga mas malipay kita kung ang Dios magpanalangin sa atong mga anak samtang sila magdako diha sa pagtulon ang Katoliko, Kristiyano Katoliko. Palihog manindog ang tanan.